The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, akong basahon ang pipila ka mga bersikulo. Colossians 3:13, get along with each other and forgive each other. If someone does wrong to you, forgive that person, because the Lord forgave you. Matthew 5:44, but I say to you, love your enemies. Pray for those who hurt you. Mark 11:25, when you are praying, if you are angry with someone, forgive him, so that your Father in heaven will also forgive your sins. Luke 17:3-4, so be careful. If another follower sins, warn him. And if he is sorry and stops sinning, forgive him. If he sins against you 7 times in one day and says that he is sorry each time, forgive him. Matthew 6:14-15, yes, if you forgive others for their sins, your Father in heaven will also forgive you for your sins. But if you don't forgive others, your Father in heaven will not forgive your sins. Well, sa mas nandan, sa di pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios, na kinahanglan nga, muhimo kita o pagtasal sa atong tagsa-tag sa kakalag, atong susiyon kung napapag kita mga sala nga nahibilin, kay kini kung dili na ito isugit nga ito sa tubangan sa Diyos nga mahan, kini mahimo lamang babag. It become barrier to our study of the Word of God. Busa, aron sab kita mapunan sa Espiritu Santo ug nga kita maibalik sa atong pagkikabitay sa Dios. Let us use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique. Ikinahanglan ang atong pagsugid sa tanan atong mga salang nahimo nining adlaw aron kita maandam gayud sa dili kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ugalang kanimo, higala nga wala pa Kristo di sa mong kinabuhi. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Diha ka na sa mga buhat 16:31. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama, namong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo o nga kami buhi pa ning among lawas kini gumikan lamang sa imong grasya. Dili kami takos gani nga mabuhi pa apan ang imong plano nagalihok pa man nga ni sa among tagsa kang hinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat sa imong gugma, kaluoy, grasya, nga nagalihok sa among kinabuhi. Uban ni kami karon sa among pagpadayon, ni among spiritual momentum, pinagis pagtudlo ka na mas balahang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Salamat ni among Bible study, pinagis sa YouTube, kining tanan among ipasalamatan. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, atong mga subscribers, mga higala, atong mga igsoon diya ni Kristo, welcome niining adlaw.
Okay, diin kita muhunong kagahapon atong gitukbil ang bahin sa Hebrewanon 10:5 nga nagkanayon, wherefore when he cometh into the world he saith sacrifice and suffering. Verse 6, in burnt offerings and sacrifices for sin thou hast had no pleasure. Karon pa dayon ta. Unsa man ang nakaluwas kanatong mga katawhan? Ang espirituhanon ba o physical nga kamatayon ni Kristo? Okay. It was our Lord Jesus Christ's spiritual death that made our salvation possible. Kung wala pa katong espirituhanong kamatayon ni Kristo, wala kaluwasan. Unta. Now, si Ginoong Jesucristo is the only Savior. Tungod kay siya lamang, He is the only one who fulfilled and met the 4 requirements to be a Savior. Unsa maning 4 requirements? No old sin nature, no Adam's original sin, no personal sins, had perfect righteousness, and must be a perfect member of the human race. Kanang 5, dili kay 4 lang. 5 ang gituman gyud. Our Lord Jesus Christ met all those requirements. So siya lamang ang kalifikar nga mahimong manluluwas. Now, Hebrews 10 again, verse 5 to 10. Verse 5 says, wherefore when he cometh into the world, he saith, sacrifice and offering thou wouldest not, but the body hast thou prepared me, etc. Okay. Ang atong Ginoong Jesucristo, nagkanayon diha sa 1 Corinto 11:24-25, do this in remembrance of me. Now, Philippians 2:7-8, yes, verse 7, took upon him the form of a servant, sa kaulipon. Now, prinsipyo nga ato idugang paghatag kanimo. Si Ginoong Jesucristo, kinahanglan nga mahimo siyang tao aron siya mao ang muluwas sa kalibutan. Christ had to become humanity to be the Savior of the world. 1 Peter 2:24, who in His own body bare our sins on the tree. Hinumdumi, kadtong doktrina sa pagpasiguli. The doctrine of reconciliation. He reconciled kanatong mga katawan ngadto sa Dios. Diya sa 1 Timothy 2, verse 5, for there is one God, our Lord is the only mediator, one God and one mediator between God and mankind, the man Christ Jesus. Verse 6, who gave himself as a ransom for all people. Now, kikita kong tanang mga katauhan na nag-iya o kinaiyang makasasala. Roma 7:18 nagkanayon, no good thing dwelleth in me. Now, unsa may bahin o what are the parts of the old nature? Well, one is immaterial and 2, material. The cells ba? Mga cellula. Okay? Now, the cells, cellula, have their process to replenish called mitosis. Kay every cell has its DNA and the DNA has its chromosomes. Ang atong mga chromosomes will xerox our cell before they split sa di pa sila magkabuwag. We call this process as mitosis. Thus, ang atong kinabuhi
is maintained in this way. Now, where does meiosis occur? Kining meiosis is the double process. Now, this is another kind of mitosis. Where does mitosis occur? Now, well, gitawag og spermatocyte cell ug napoy oogenesis or meiosis. Kining spermatocyte cell is otherwise called spermatogenesis. Ug ang oogenesis or meiosis, oogenesis. Now, so much with that. Kaya di sa tamo kanang dupot niya ng maong pagtuuna. Roma 5:12. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, hamartia, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Now, si Adan may unang Adan. Okay? Adam was the first Adam. Ang atong Ginoong Jesucristo mao ang last Adam. Now, tukbil na butagamay may tungod ni Maria. Si Maria na nag-iya o kinaiyang makasasala. Nga naman. Because she was not born sinless. Naabas Biblia, naghisgot nga siya walay sala. Like the Lord Jesus Christ. The Bible says so. Nga si Ginoong Jesucristo, ra ang natao nga walay sala. Apan si Maria, na nag-iya magkinay makasasala. See? Diyan sa Marcos 6:3, nagkanayon ra ba diya? Nga si Maria, dinahay mga anak. Mary had children after Christ. Okay? So kung gusto ka mubasa niyan sa Marcos 6:3, Mary had no perpetual virginity. Wala. She was only a virgin when she conceived of our Lord Jesus Christ. The Lord Jesus Christ had to be human to be our own Savior. He is the Savior, mediator, as priest, as king, descendant of David. Now, numdong ka sa Lucas 2:52, si Ginoong Jesucristo, mitubo siya in stature and in wisdom. Angan nga Jesus, kana angan niya sa iyang pagkatao. Ang Christ, Kristo, ngan kana niya sa iyang pagkadiyos. Okay? Now, kining giingon diya sa Lucas 2:52 nga he grew up, kanang grew up diya is prokupto. Sa original nga Grigong pulong. Unsay buta sa prokupto? Well, this is ilan ning ipahimutang sa indicative mood imperfect. Meaning, to cut away. Sa Binisaya pagod, paghagbas. Okay? In Bisayan ba, hagbas? Pag-abante. Not only pagtubo. Okay? Now, ang atong Ginoong Jesucristo is co-equal, co-eternal, and co-infinite with God the Father and God the Holy Spirit. Silang tulo possess exactly the same divine attributes. Apan si Ginoong Jesucristo is different from man in that He is God. He is different from God in that He is man. Nakasabot ka niya to. Si Ginoong Jesucristo was born as a perfect man pinagi sa birhen nga kanang pagkahimugso niya. Si Maria, inahan sa iyang pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Okay? Was not perfect. I repeat, Mary, the mother of the humanity of Christ, was not perfect. She was a sinner in that she possessed an old sin nature. She was not impeccable. Wala man na isguti sa Biblia.
Ang Biblia may atong kanang pahimuos pagpatinaw niini kay daghan ra bang nagatuo nga si Maria walay sala o she was not she was impeccable sa daya inahan sa Dios guban pa. Again, Luke 2:52, the Lord Jesus Christ kept increasing in wisdom and stature and in favor with God and man. Kung balikon nga diha sa maong bersikulo, increasing diha, the Lord Jesus Christ kept increasing. In Visayan, it is pag-abante, pag-usbaw. Okay? Magipagumutan ka na sa Griego nga grammar na sa indicative mode, imperfect of prokupto. Numdong ka kung gihatang ni mo kaniya. Prokupto, meaning to go forward, to advance. So, kay laman ang gipahimutang sa indicative mode, imperfect of prokupto, kining maong tense nagkahulugan nga this happened and continued to happen. Okay? Now, there is no way that man, a believer, can glorify and please God. Hebrews 11:6, this is the only way. Faith. So Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. And 2 Peter 3:18, ayaw na gyud kalimti. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Again, Luke 2:52, kabalik-balik ta niya. Nagkanayon, the Lord Jesus Christ advanced or increased in wisdom and stature. Now, a believer can only function effectively in his spiritual life so diha sa dapit nga may gahom sa Dios. The divine atmosphere na itong gitawag og operational. Just as our Lord Jesus Christ functioned and fulfilled His Heavenly Father's will, sod sa iya usab nga divine atmosphere nga prototype. Every believer must accept responsibility for all his decisions in life. Gusto? Kinahanglan. Siya ang manubag. Siya o siya ragyot. Kay siya raman ang manubag, answerable, responsible, and accountable for all his decisions. Now, what is the common objective of every believer? I presume nga you can answer this already. What is the common objective na itong mga magtotoo? The answer is spiritual maturity. Now, on our Lord Jesus Christ's part, while He was in this world, He encountered all kinds of testing. Yes, mga pagsulay. Our Lord Jesus Christ never got out sa iyang divine sphere atol sa iyang hypostatic union. Thus, wag yun siya makabuhat bisag gamay na lang ang sala. You see? Mahimusap ka na kanatong mga magtotoo. Di na makahimog bisag gamay ang sala. Apan, lagi mo hingon man ang uban. Saan man nga naman tayo kinahimog ka sa sala. You see? Mo man na ang culprit. Naunara na, ni mo magpadaog ka ba? Kaya mo ito ang mando sa Diyos ka. Patubuon na itong kalag, kay mo kinipaagi. Solusyon sa suliran. Bahin o pagbuhat o sala. Mo na ang kanang paagi sa Diyos, nga sangkap niya ka na itong mga magtotoo, nga dili kita may sukamod sa pagpagkasala. Pinaagi sa pag-unsa. Tuon, tuo, gamit sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw. You see, mao na ang patunon lagi ta sa pulong sa Diyos. Aron mahimo nag yung tinuod kini og naay kanang resulta gyud, epekto gyud sa pagharong nato ining tentasyon sa pagbuhat og sala. You see? No, na si Ginoong Kristo never got out. Huwag yun siya mo gawas
sa iyang prototype divine sphere, sa iyang hypostatic union, ha? Mao to nga siya, wag yun makabuhat og bisag gamay nga sala. That is why ang atong Ginoo increased and advanced in wisdom and stature. Lucas 2:52. Nagkaron, when we believers mupuyo diha sa atong operational divine dynasphere, actually we are redeeming the time kung tuwa ta magpuyo. You see? Atong gilukat ang panahon. Tungod kay ang panahon unsa? Dautan. We have to redeem the time because the days are evil. Mana, di pa dugay atong gitunan katong how to live for God in evil days. Niining panahon nga dautan. Mana, adto ra ni masulbad sud sa atong dapit nga may gahom sa Dios. Kung ato sa gawas, mo gawas ka sa operational divine sphere, you're just wasting your time. Tuas gawas. You see? Di man nila, outside of the operational divine sphere, a believer is wasting his time. Not only his time, his opportunity. And, he becomes a loser. Our Lord was filled with the Spirit beginning at His physical birth until His spiritual death dito sa cross. John 3:34, for God giveth not the Spirit by measure unto Him. No, nikining by measure means no limitation. Why kinutuban? Now, so nining atong espirituanong kinabuhi, otherwise called operational divine sphere, why limiti ang gahom sa Dios nga atong maangkon? Wala. There is no limit to God's power. It is your positive volition that God is after. Ay mo positibo nga kabubuton may giagad sa Dios. That's why kanunen itong bat kining it's a matter of choice. Naaragyod nimo sa imong pagpili. You see? Ephesians 5:18, be filled with the Spirit. Do not be drunk with wine. Meaning, control of the old sin nature sa itong kinabuhi. And the Word was made flesh, John 1:14. Kini ang hypostatic union ni Kristo nga nahitabo dito sa iyang pagkataong birhen nga pagkatao. Siya mipuyo gilayon. He immediately resided sa iyang prototype divine sphere at His birth. Sa iyang pagkatao, paghimugso niya, hangtod nga iyang tugyan ang iyang espiritu. He dismissed His spirit when He cried out. Samtang siya nagabitay dito sa cross. Tetelestai. It is finished. Lucas 23:46. Father, into Thy hands I commend my spirit. So, ang mando sa pulong sa Diyos ka na itong mga magtutumo, kani Ephesians 5:18, be filled with the Spirit. Acts 1:8, our Lord Jesus Christ said, the Holy Spirit will come upon you. Question. Pangutanan ako nimo. Where did our Lord Jesus Christ miracles come from? Diin man. Gikan. Tubag. Miracles are the decision from God's sovereignty and wisdom. Okay? Formula. Formula kung ihatag di mo. God's sovereignty plus God's wisdom plus God's power equals miracle. Kuha ni mo? Binisayo na to. Ang pagkalabaw makagagahom sa Diyos, dugangan sa iyang kaalam, dugangan sa iyang gahom,
resulta na milagro. God's sovereignty plus God's wisdom plus God's power equals miracle. All miracles are always compatible with God's will and plan. Always. Kanunay gina. During the hypostatic union ni Ginoong Jesucristo, ang tanang mga milagro, gihimo niya pinaagi sa plano sa Dios, not through Christ's deity. Kuha ni mo? Akong balikon. During the hypostatic union of our Lord Jesus Christ, all miracles were performed through God's plan, not through Christ's deity. Now, di man niya, basig imong una ang milagro, part ni sa problem-solving device, dili. Dili na ba? Miracles are not a problem-solving device. Wa magkakalinggat, wa man na dihas lista sa 10 problem-solving devices nga gihatag sa Diyos kanato. Wala. Now, there are 3 categories of miracles atol sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Ang naguna ni ini, creation-related miracles. Si Ginoong Jesucristo raba mao ang magbubuhat. He's the creator. Ikaduha, Messiah-related miracles. Ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagbuhat ng mga milagro, kini iyang gibuhat to manifest His credential nga siya maong matuod ng Mesiyas. Ehemplo, ang iyang kanang pagbuhi sa mga demonyo, casting of demons. Okay? Number 2, o dili kay pagbuhi, ang pasabot na ko, iyang kanang pagpahawa. I think that's the right Visayan word. Ang iyang kanang pagpalagpot, pagpahawa sa mga demonyo. Ikaduha, ang iyang pagpakalma sa unos, coming down the storm. Now, mo to'y Messiah-related miracles. Ang ikatulo nga kategorya, gitawag kini og agent-related miracles. Naon sa mani? Pinagi sa pagka-omnipotente sa Dios nga Espiritu Santo. Through God's, the Holy Spirit's omnipotence. Now, ako malikon nga, ang tanan nga mga milagro were performed to give credibility to our Lord's message. Now, going back to our spiritual life, we need to grow in grace. 2 Peter 3:18. Principle. The more doctrine we learn, the more capacity we gain. The more capacity we gain, the more spiritual we become. The more spiritual we become, the more rewards we acquire, both in time and in eternity. Okay? Naansam ito pag binisayaan O na kay daghang doktrina nga ito magkakat-on pata. Doon na tayo dugang pagyong katakos nga tumangkon. The more capacity we gain. Maglisod ito mo bidisaya nini. So ako lang gihapong malikon to pagbatbat sa in English. Okay? The more doctrine we learn, the more capacity we gain. The more capacity we gain, the more spiritual we become. The more spiritual we become, the more rewards we acquire, both in time and in eternity. Klaro na naman na, no? Okay. Our spiritual life, by the way, is far greater than any miracle. Nakadungo ka? Ang atong espirituanong panginabuhi, mas labaw pa pagayo, far greater, kaysa bisag unsang milagro. In fact, our spiritual life is a miracle in itself. Kita nimo?
milagro na. So we should know nga ang tuyo sa mga tentasyon na moabot sa itong kinabuhi is to let us reject and disobey God. Mauna ituyo gitintal ta. So, di man nila, we should know that the purpose of temptations is to let us reject and destroy God. Now, once we believers succumb to any temptation, bantay, si Satanas mudaog sa langit ng away. Satan is going to win in the angelic conflict o kita pildi sa itong espiritualong kinabuhi. We become losers. Can you afford? Can we afford to become losers? No way. May hinungdan nga kita mga magtutuo need all the time knowledge, and more knowledge. Vitamin K. Matut pa sa itong higala nga pastor, vitamin K. Knowledge lagi. Kinahanglan. Ang knowledge every day. Get some knowledge. Of course, knowledge from the Word of God. Kinumdong ka sa Juan 8:32, tinood yun. Ang usa ka tao, in general, usa ka tao nga way kamatuoran, dili yun siya gawas nun. He is in bondage. Gibugkusan yun siya, talikala sa gapos sa sala. Remember John 8:32, you shall know the truth and the truth shall make you free. If you want to be free indeed, then you should know knowledge, wisdom, know the truth. Kini nga itong itunan, adlaw-adlaw, pulong sa Dios, kamatuoran, way bakak, tumanon yun sa Diyos. Di na siya Diyos kundi siya mutuman. He keeps His word. Isil-sil na diya si mong kalibatakan. Now, sa dihang ang usa ka magtutuo lacks or does not have doctrine, he is not free. Ato na pong iusam na. He is just in bondage to his old sin nature, Satan's agent. Ahinte ni Satanas kini nga itong kinaiya magasasala nga mao na'y makapapildi na itong mga magtotoo nga we cannot afford nga mapildi. But it's always a matter of choice. Naarapod na nimo. Imo na ng tulubagon. Unsa imong desisyon, ikaw produkto na sa imong desisyon. Ayaw basol sa ubang tao nga, siya mong influensya ako. Influensya ra ang iya. Kapag kisa may muhimong desisyon, ikaw man. Kita ni mo? So, ikaw malubag. Hindi litong nag-influensya ni mo. Ikaw o ikaw mismo ang malubag. You are the only one who is responsible. Who are responsible, answerable and accountable for any decision you make in life. Di man ni nagyuna. Let us always, no actually, may numdumo ko nini. Kini nga akong mga apo. Gisil-sil yun nako sa ilang alimpatakan, ining pining prinsipyo ha. Nga man is a product of his decision. Ngayon sa katinuod yun niya na. Pulong ko sa Diyos. Gikan ko siyang gikan sa iyong una-una. Nga kung ikaw mo himog desisyon nga sayo, ikaw rin marubag. You see? Mo nang nasilsil na akong mga apo, nga gani masipyat nila o masayop sila sa ilang mga tulumanon, ingon ng mga apo. Ako silang ipasahit na ko kanang quote again ning prinsipyo ha. Unsa ka to? Ako inuntong na sa kaapo nga masipyat, mapakyas. Unsa ka to prinsipyo?
sila na tubag dayo na is a product of his decision na namo na nahinumdum ko yun ni ay sil na sa inyong mga apo, inyong mga anak, fellow believer. So let's always remember that there is no power that is greater than the Word of God. Wa na. Wa makalupig sa gahom sa pulong sa Dios. Sa gisulti sa Hebrewanon 4:12 nga kanunay itong ginabatbat sa Dios ta magsugod sa ito Bible study. The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing into unsa padayon. Ang iba na mo kung sa isunod niya na. Mauna nga ayaw na ni kalimti nga there is no power that is greater than the Word of God. So if you want power in life, take in the Word of God. Adlaw. Daily sinima na, daily binuwan, daily tinuig, daily kaganahan ka lang. Adlaw yun. Okay? So if you want power in your Christian life, that's it. God's Word is available all the time, 24/7, 365 days a year. What the excuse not to have this power? Wala. Wag yun tayo ikapangulipas. Again, it's a matter of choice. Naragi sa itong pagpili. It's a matter of priority. Okay. Now, hinumdumi ka itong unong ka-requirements in the spiritual life. There are 6 requirements in the spiritual life. Kung ikaw buot nga magkinabuhi sa mong spiritualong kinabuhi, which is a fantastic, fabulous, sophisticated kind of life, mo ni, tumana ni, routine. Mo ni naguna. Himuha nga routine, himuha nga mo na imong nandan. Ikaduha, organized life. Pagbaton o organisado nga kinabuhi. Pinahaylo na nga kinabuhi. Ikatulo, true scale of values. Na matuod nga kanang unsay hustong pasiuna. Okay, number 4. Ang imong paghimo og tukma, husto, maayo mga desisyon, himo ani sa usa ka dapit lang. Kining dapita mao ang position of strength sud sa operational divine dynamic. Di man pag-isgo kayong operational divine dynamic, it's a mental attitude. Matang nis pangunahuna. In fact, ang Kristuanong pagkinabuhi, matang ginis pangunahuna. Mao gining focus din ang atong una-una. Mao ni tan-ahon sa Dios. Okay, ikalima. Yang imong pagka-persistent. Malaho tayon. Masigihon, mao ba na binsaya? Ug ang ikaunom, perseverance, pagka kanang malaho tayon. Mao man tingali na binsaya. Okay. Now, again, Lucas 2:52, our Lord Jesus Christ grew in wisdom and stature. 2 Peter 3:18 na po. Sigihan na gino nato nigbatbat. Ano di na ginini mo makalimtan. Okay? Ano di na nimo makanang kalimtan sa imong alimbatagan. We are mandated to grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. How? By doing what we are doing, studying God's Word on a daily basis. Unya ang paagis pagtuon, sinilsilay, inculcation method. God's Word, besides being a power, is every believer's food. Spirituhanon nga pagkaon. Na kita ka magtao nga way kaon. Mao na. Luya, masakiton.
Ang atong kalag mas labaw pa sa atong lawas. Pakanunta nga atong kalag aron magmalig-on kini, magmahimsog kini, o makakinabuhi nga may katakos sa pagkinabuhi. Di man ni itong Mateo 4:4 ug sa kanang Deuteronomio 8:3 sa Old Testament. Man does not live by bread alone, but by every word that proceedeth from the mouth of God. Apan, sa ako nang ginaingon sa mga atong nangaging mga pagtuon, at ko kang giingnan nga, there are so many Christians who are spiritual bulimia. Di ba ba kung saan yung bulimia? Sakit kini sa tao nga sigig kaon a lot of food but just throw it up. Suka lang niya later on. Mo ni bulimia. Yes, there are so many believers who study the Word of God a lot. Sigig doon, but just don't believe. Don't even use it after studying God's Word. Pagkaluoy. Muna, they have that bulimic disease. It's like itawag bulimic disease. Sa ito but pa sabat? Sakit ni tao. Sige kaon. Hala, sige kaon. Apa nila lang yung isuka yapon. Now, there are 4 spiritual mechanics. Di ba nini? Huwag nagsuwat ka diya sa imong notebook o imong iPad, ayaw kalimot nini. Upat ni sila. 4 spiritual mechanics. Number 1, ang imong pagpapuno sa Espiritu Santo. Unsaon? Kamong mga bago, unsaon nato pagpapuno sa Espiritu Santo? How? Or what is the mechanics to be filled by the Holy Spirit? Kailangan na bang mga grupo nga nagtudlo sa mini? Mo ni buhata mo kana. Only one way to be filled by the Spirit, and it is doctrinal, which says, name your sins, confess your sins, directly and privately to God the Father. Rebound technique, homologeo, 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhat ka na, imong ihinganlan, tanang mga sala, na imong mahinumduman, kadto imong nakalimtan ng mga sala, i-appeal to sa pagpa sa Dios. That's feeling of the Holy Spirit, paagi. Humani mo buhat ka na, human ka mo rebound, ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Mauni una, that's the first spiritual mechanics. Number 2, metabolized Bible doctrine. Now, there are 3 spiritual skills. Numdum ka? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Kinahanglang galingon ng pulong sa Diyos. Galingon, but pasabot, buhat kini Espiritu Santo nga human nimo tuuhi ang imong gitunan ug nakatunan nga pulong sa Dios. Hingtuo ka man, karon mo lihok ng Espiritu Santo, iya kini himuong klaro, tataw, tinaw, tinuod sa imong kinabuhi aron imo magamit sa imong alawang panginabuhi. Kasabot ka? So, metabolize Bible doctrine may kaduha. Ikatulo, paggamit nimo sa napulo ka mga paagis, pagsulbal og mga suliran. God's 10 problem-solving devices. By using these 10 problem-solving devices, you're using it as garrison of your soul. Kunyang ikaupat, ang imo ng pagkabot, pagtungtong sa ang gitawag og spiritual adulthood. Okay? Now, by the way, sa lipat mo padayon, doon na rabay duha ka matang sa mga suliran. Musingit ang gamay ni may tuulong suliran. Duha ka klase.
Ibaw ka kung saan duha ka klaseng suliran? People problem, number 1. Ang sa ikaduha, things problem. Nga suliran sa mga tao, yung mga suod, suliran. Ikaduha, mga butang. Now, okay. So, timan nila, katong ipangisgutan nun. Matulad itong gisingit gamay kay sa pagpainumdum na to. Kay uban, nakalimot na. Maulagi ni, atong balik-balikon, hala, balik-balik. Aron di nagyod na ni mo makalimtan. Ang tuyo nga itong ibalik-balik, dili kay imo mainumduman. Kung dili, di nagyod ni mo makalimtan. Nabalik ragutan niya itong may tungulong mga milagro. Kaya naidaghan ninyo nga mo interesado nga maminaw ning bahin o mga milagro. Okay. Talking about miracles, our Lord Jesus Christ, sa iyang pagbuhat nini mga milagruha, He did not perform these miracles to remedy or prevent sufferings, no. Kundi yun sa pagpakita sa iyang credential nga siyang Mesiya. Mao gyud tuyo. Dili kay pagtambalan ng mga sakiton, mga bakol, o sa mga buta. Dili. So, kung malikon, ang pagbuhat ng mga milagro ni Hesus Kristo, dili kay aron maayo ang ilang mga sakit, to remedy or prevent suffering, but to show His credential as the Messiah. Mao na nga karong panahon na. Miracles are no longer legitimate. Naidaghan na bang musinta na yun eh. Maingon yun mo. React yun eh. Ha? Dili na legitimate mga milagro karon? No. Of course, we know, very well know, only God can perform miracle. Ang Diyos ra. Now, karong panahon na, ang mga milagro dili na legitimate. Kaya nga naman, hibaw ka nga no. Ano yung tubag? Tungod kay ang Biblia, kompleto na with both Old and New Testaments. Na, isay-say na tanan diya sa Biblia. Meanwhile, ang Diyos nagsangkap kan sa matag magtutuo ni ining musunod. Iyatang isangkapan sa Biblia, ang pagka-omnipotente sa Espiritu Santo, ang plano sa Diyos alang sa simbahan, ikaw o ako. Kita ang simbahan, dili ang simbahan ka ng building, no? Divine plan for the church, may katuloy, ikaw pat. Gisangkapan ta sa Diyos sa atong tukma nga pastor magtutudlo. Ikalima, naatay ka ng privacy of the priesthood. Tinagong panimuyo ingon nga mga saserdote. Nya ikaw logistical grace, support. Yes. Kaya itong ikaon, itong ipampisti, itong kanang gitrabahuan, tanan, mo ni logistical grace sa tuyo nga kita makapadayon sa pagtuon sa pulo sa Diyos, pagpatubo sa itong kalag. Mora na. And then, number 7 is the spiritual freedom inside the operational divine sphere. Na ay espirituhanong kagawasan diya sa sulod sa divine dynasty. At yung padayon na yung di nila una kita kutong pagkakaroon o ayaw kalimot sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos uban ka nato o mag-ampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining matamis kay gayon sa among pagpakig-ambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat Diyos sa imong paglamdag kanamo, pagpatinaw kanamo sa imong mga kamaturan
o nganta kini mahimong dugang panalangin sa among kinabuhi aron kami makapadayon gayod sa pag sibog sa unahan sa among espirituhanong kinabuhi hangtod among makabot ang among tumong nga mao espirituhanong paghamtong. Di na kami katakos na unya sa paghimaya kanimo, katakos sa pagkinabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.